Nangi nupa na wala pang ngamdaga. Migi may mdala aga. Wang nami dubo. Nasinda to garura. Ha? Nasinda to garura ba? Nupa na pamitro din niya. Tumina na yun. Kadori misna. Not there. Lang pa na rin. Nangi nabis na isang dala aga. Lang tawi sikari din na haba. Natuwa mga power pang ngamdaga. Ay kamay na logi kalino. Ay nita mo ba pati braba? Tamugi na siya ay simbiya mo taso. Ay ngwanda ngangan pa na dra. Ay si pagira ba? Moy mayam na ngwanda ngangan isibo. Yare. Tama. Ewa kaltare. Nang masyag lang. Moy na suway na nga labadi. Ay nang masinaw mo yung nabusin na sangari. Ay nang masyag na yung nabugani. Nang di mahigni. Kunay sige. Nupi kunay bo sentana ba? Nupi hay ba kangup to? Nakoy kung basine. Layrang oira basu